DXDC RadyoMaN Report. Nagduso ang Kingdom of Jesus Christ kan Kojc og motion sa Davao Court nga mag-issue show cause order Batok Kang DILG Secretary Benhur Abalos ug sa PNP represented by Chief Romel Marbil ug uban pang government officials. Kinisubay gihapon sa lakang sa Kojc sa padayong operasyon sa kapulisan sa compound human migawas ang usa ka temporary protective order gikan sa Korte natong August 27, 2024. Samtang naalarma sa mga miyembro gahapon human nadawat ang report nga giingong bombahan sa kapulisan ng ilang katedral sulod sa 2 ka oras kung dili nila itahan si Pastor Kibuloy. Subay niini gilayong gikuha sa DXDC RadyoMaN Davao ang bahin sa Police Regional Office kan PRO 11 ug sumala kang Police Lieutenant Colonel Jeric Filosofo, spokesperson sa Special Task Group sa PNP Operation Batok Kang Pastor Kibuloy ug uban pang mga akusado. Gisulti niini nga wala instructions sa nahisgotang pagpamomba. Gitubag usab nila ang aligasyong pagpananom ug ebidensya sa compound aron aduna sila rason nga magpabilin sa area. Apan sumala kang filosofo, wala kini kamatuuran. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.